Ano sa pangalan mo? JC Taos, Friends Sige. ni Junpel. Ya. Nako diri sa Rampada. Ya. Daghan ang mga tao diri sa Hupsdom or HD. Ya. Sila sige tanaw mga chicks. Ya. Let up, nidagan tit ko. Nidagan ka? Oo, kay Ano naman? gikukod ko sa mga chicks. Gigukod ka sa mga chicks, Oo. di? Ano gigukod man kanila? Kay sikat man ko, ya, gwapo man ko, famous man ko. Famous, di ko di. Oo. Ya. Pagadagan ako nadagmama ko. Nadagma ka? Oo. Nga naman? Kay ako mga chicks eh, gikutan man ko. Gikutan ka? Oo. Ay, ayaw, gunin mo, God. Kay sige man ko gitrix, sakit ako mga buko-buko. Di ka mamahin sa mga chicks? Dili man, pero okay raman. Oh, may kung sa tanim mo, kay gwapo kay kastama. Okay, nasakit ako mga buko-buko. Sakit, bobo ko nimo niya. Oo. Giyon sa ka magas mga chicks nimo, giyon sa man ka. Aw, giulugan ko, giana ko. Giyan na ka? Oo. Oh, luoy gunin mo, God. Oo. Sakita, uy. Gano'n sakit man. Kay ilang gikutan ako t-shirt, sakit kayo. Ya, daghang kay mga taon na naon nimo. Oo, mga chicks tayo, daghan na, uy. Daghang kay mga chicks niya. Diri, Oo. diri, naman sa mga gwapo diri niya. Ikaw di ay. Oo, nya. Ako may gilugan tanan. Ikay gilugan? Oo. Wala kaya, ikaw di mo, God. Oo, lagi. Ay, dulag yun Ya. mo, ay. Sa Hupsdom, kay dagan may chicks. Hasta Oo. po sa city, ang lugan pot ko. Ilugan ka? Oo. Wala kaya, kunin mo, God. Ya, ikaw man, Jupel, ya. Gikuputan ko sa babae. O nga naman. Kay ganan man sila ko. Ganahan sa nimo? Oo. Putay, eh. Ya. Naingon ako sa chicks. Pasa ko niya. Oo. Kay Pasa ka. Kay kwasa ko kanang eskwela sa ko. Eskwela sa ka? Oo. Dili, ba't ikay plano mo kuha niya din? Patol niya? Di sa ko plano kay eskwela sa ko. Ah, eskwela sa di ka din. Oo.